Kinsay mas buutan, kamo o ang yawa? Gihokme ko no be. Ang imong kaugalingon ba hokme, itandi ko no si yawa. Kinsa may mas buutan, ikaw o ang yawa? Ikaw. Ang yawa mipatuo sa pulong ni Jesus. Gusto siyang magpuyo dito sa tao. Pag ingon ni Jesus, gula diha. Ani gula sa yawa. Kamoron, ingnon mo nga dili pa mo pwede kay lapas na. Mugula mo. Wah, mo'y klaro. Oy, kita mga masinupakon kay tas tanan sa Ginoo. Unsay isultis Ginoo, pangitaan ginatog paagi nga makasupak ta. Unsay gisulti sa atong mga authority sa gobyerno or sa simbahan, mangita gitag paaging makasupak ta. Ang kanang mga rules and regulations sama ng traffic regulation or unsa pa diha, maning kamot gitang makasupak muna masyawa patasyawa kasagaran. Ug ngano man nganong nainani ta? Nganong dali kitang musupak sa Ginoo, ingnon sa Ginoo nga dili pwedeng magminyo ang laki og laki, babae og babae, ang naghimo na ginon tagbalaod sa same-sex marriage. Kay ato yung i-reason out nga unsaon mong gyud nga this is my feeling, nga this is my love, this is my life. Anaon na to. Pero ang yawa, pag ingon gyud sa yawa, unsa may tuyo nimo namo Lord? Mianhi ba ka aron mi imong itorture? Ingong Ginoo, ingon des Kristo, ilom diha yawa ka, gawas diha, ani gawas. Dali kay mutuman. Yang anong kita dugay makita mutuman. Uy tubang. Ingnon mong ayaw pamalikas, mamalikas gyud. Ingnon nga ayaw mo pagsigig tan-aw anang mga laway kanang mga porn, maglaway gyud. Ngano man? Nga, moingon ra ba ni tatong rason? Kung saon manggod, tao ra manggod ko, huyang kayo ko. Yawa gani, nga yawa na gyud musunod pa man gani sa Ginoo. Kita pa bang tao, tunga-tunga man tas yawa o sa Ginoo? Ay, sige, pangutanon ta mo, ngano, nga daling musunod ang yawa sa Ginoo kaysa nato? Mas buutan ba ang yawa kay kanato? Mas anayan siyang ibutan sa langit kay kanato? Huwag mo nang istoryahan. Matod pa ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, ang tao nga naggamit sa kalibutanong kaalam dili gyud makasabot sa mga espirituhanong butang, kay para niya ang mga espirituhanong butang. Iyon sa to pagsulti? Iyon sa to ter? Kung unang pagbasa ba? Wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutan na kundili ang espiritu ay naman to. Apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu dili makadawat sa gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Siya dili gayud makasabot diini og binuang kini alang kaniya. So kana kuno mga tao nga naggamit sa kalibutanong kinaiya, espiritu bang kalibutanon ba? Espiritu nga kaalam, para niya ang mga pulong sa Ginoo, ang mga sugo sa Ginoo, di gyud maghatag biyag kaayuhan, binuang. Maubitan ng ingnon na nato mga palahubog, hunong mo anang hubog-hubog, kaya di mo kasudog langit, tuom ka ng langit, oy. Mana? Labi na nga akong sultihan, ako mga uyuan, mga palahubog. Kanya ako, bata pa kayo, kinsan ka sulti na mo, tiguang lang ni ani, ikaw na noong bago pang natawag. Kanang sugal, ay na mo anang sugal, kay kanang sugal, makapaimpirno gina, hilom, di pa diray, sige, likag dawat na mo kulikta. Ana, kanang mag-drug lord, kanang magsuyop, ay ngon drug lord, ako magani mo ni donate og dako diya sa imong simbahan, mao nang ninindot na imong simbahan. Hilom lang diha. Binuang na. Ana. Ayaw mo anang pangabit. Ada, tuom gani uso na nakaron ay kinsa taon din hiwa mangabit, hasta gani kari ngabit.
Kana bang mangita-gitag rason ba? Kay parang to binuang. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sa pikas. Matod pa ni Kristo, tinunto naman na. Ayaw mo paningil anang utang. Na, samot na, binuang na. Kamo, sama mo. Ang yawa, musunod ni Kristo, kay naggamit man siya, iyang gigamit ang espirituhanon niyang kaalam. Kay ang yawa, espiritu man. Maubitang niingon siya diri sa atong ebanghelyo, nasayod ko kung kinsa ka. Ikaw ang anak sa Dios. Pasabot ang yawa, nakaila kay ni Kristo. Nahibaw siya nga si Kristo superior kay niya. Ako nang inigingon Kristo, hawa diha. Hawa diha yawa. Pero nitabok na sa dito pikas. Kay yawa man siya. Nature man sa niya nga yawa. Pero inigabot na sa Kristo to, tabok na po siya. Pero kini mga giyawaan, sama aning nagwali, uy, musupak. Ayaw hikap anak pader. Ada tao ragod ko. Nanginahanglan biyasad ko. Ay, hikap na yun. Sagun sa lain mahikapan. Usahay, babae, usahay, laki sa hikap. Nga himuneng rasod, ang tao ramang ko. Huyang man ko, I am weak. Ito, asa dito yung nakita-amin nyo, nga weak, said, Father, I am also weak. Ala, sige, let us share our weakness. Mauna, giagdata ni San Pablo, ningon siya diri, apan kita, iyang gi-address na sa iyabang mga sumusunod, apan kita, naggamit kita sa espirituhanon na kaalam. Bag-o na kita nga mga binuhat. So kaya ragidi ay mga igsoon, nga atong sundon ang Ginoo sa tanang higayon. Ni arana sa atong desisyon sa hunahuna. Mobita na nga kani si San Pablo, siya sa dang nagingon sa miagi niyang mga pagbasa nga atong nabati sa miaging adlaw. Kinahanglan nga inyong bag-ohon ang inyong hunahuna. Ayaw na mo pagsigi gamit ni ining kalibutanon nga mga panghunahuna. Pero tuguti ang Ginoo nga mobag-o sa inyong hunahuna. Mao'y hunahuna kanunay ang mga butang nga langit nun. Mga spiritual ba? Spiritual things. Mao'y ibutang sa inyong hunahuna ang mga espirituhanong butang o gamita ang espirituhanon na kaalam. Mikunsad man ang espiritu nato, misod naman siya nato, ang ato na lang ang pag-welcome niya. Ayaw na pagsigi og explain, ayaw na pagsigi og evaluate sa gisulti ni Kristo. Sunda na lang na. Inkaunsa, blind obedience po na pader. No. Nahibaw man ta, bituo man ta nga ang pulong ni Kristo kahayag suga sa atong kinabuhi. Niya, nganong mutawag kag blind obedience? Inigingos Ginoo, pasaylua lang ng imong bana og kapituan-kapito. Niya, kapituan-kapito na siya, 77 na siya times nangabit. Imong gipasaylo, blind obedience din na. Ito ba? Kana dahil mo ingon, ayaw pamalikas. Niya, di na lang dyan ka mo evaluate. Di lang dyan ka mamalikas. Blind obedience din na. O, ito ba? Kadto ding pag-ingon sa Ginoo ni Mama Mary, magmabdos ka. Nya si Mama Mary igor sa lingon, matuman din hikanako, sumala sa imong pulong, blind obedience din na. Ang tawag ana dili blind obedience. Unsa man? Willful obedience. Willful ba? Kana ang imong will miuyon sa kabubuton sa Ginoo. Ang imong kabubuton ni uyon sa kabubuton sa Ginoo. That is willful obedience, dili blind obedience. Yang anong willful obedience man? Nganong mo-obey man ko nimo Lord? Tungod kay ikaw ang superior sa tanan. The supreme power, the supreme creator, the supreme judge, and the only being nga mao'y naghatag og being sa tanan. Sa philosophy ka ng being, sabi ng being sa philosophy. Limot mo ba? Reverend Bright, Kenneth ka ng iba. What is being? Wago kay ba? Limot na kuwato. Hagbong tingin kuwato tingala. Being is existence. Life. That is being.
Kung wa gani life, wa mo exist, non-being. Simple ra na. Sige, manindog na tayo. Si San Pablo sa unang pagbasa, naghisgot siya o paglambo sa pagtuo. Na ako no'y pagtuo, nga muraragya po bata nga gamay, nga gatas sa kanon. Pero kung ang bata mutubo na, mukaon ako no o gahi nga pagkaon. Nakasabot ba mo ana? Karon sa mga inyong kasagaran kanon, gatas o gahi? Gahi. O niya, mag-anam nagkagahi ang kanon. Ana, muabot sa na sa cycle. Igabot sa na mga 80, natos 90, balik na po ng gatas, lugaw, nya di na sa hapit kalakaw. Hantod yun nga mabalik yung pagkabata, nga maghigda na lang yun, magligid-ligid na lang. Pero patyon no na to. Karing usa, ngaring bata nga magligid-ligid, kamang-kamang, padong pa man is pagtubo. Pero inig-ana nga to, inig-sahop na mo, 80, 90, makaabot, kana, patyon no. Di ba ang bata? No, mao yun, sitwasyon na, dako la rin usa. Law ay tanahon ba? Well, ako rin gihisgutan kay ang pagtubo sa pagtuos katilingban, puparihas pa dani. Sa una, kinidinhing lugara, under ni siya sa Yate nga parish. Nya kanasang parish sa Yate under po na sa Liloan sa San Fernando. Nya human sa pila ka tuig nakita nga daghan naman kaing tao dinhi aning dapita atong himuan og bag-ong parokya. Da San Roque. Na diha nya under dinhi ngadto pa doon sa tabla. O tan-aw nila daghan naman kaing manimba dinhi. Di naman ni nato kaya ato na sa ning himuan og parokya. Kinsa man ron ani ron nagkaon paggatas ang San Fernando, ang Yate o ang San Vicente? Taka lang mo lang ano gakaon mo. Kanang City Anyos nga bata, kanang City Anyos nga bata ba? Gatas ba kanon na? Oh, mangawat na maginagsudan. City Anyos na daw dili kadto tingaling 2013, 2014 kana gatas pa. Pero karon city na, di na gatas Pero matod pang San Pablo, unsa may timailhan nga bata pamos pagtuo, wa mag-agad sa edad. Matod pa niya, naa pagani ng kasina, naa pagani ng panagbingkil, naa pagani ng pagkuntis-kuntis o kinsay sakto, nya way kalinaw, way panaghiusa, way pagtinabangay. Kana bata pamos pagtuo. Nya kumusta man taro din wa ta magbingkil-bingkil. Hilom lagi mo diya. Wa ta magsinasina nga ako'y sakto, siya mo'y sayo. Kanig yung amo mo'y sakto, kay naanda na niya, kanang ila sayo. Wa ta maginana. Patay mo diya. Basin ba yan? Ang atong lawas, mubalik na lang atong akong gisgutan na magtikungkong tan maglunan sa atong hugaw sa mas bata. Pero ang atong pagtuo, miuban rasad na wa gyud ka lambo. Usahay maglisod ta pagtan-aw ba unsay kalainan sa parokya o sa kapilya. Usahay ang parokya, tawgon natong kapilya. Usahay ang kapilya, tawgon sa natong parokya. Nakadungog mo sa dikri nga gibasa, unsa may giingon sa dikri? Alang sa katawhan sa San Vicente, sa Lataban, Santa Cruz, San Roque ug Tabla. Wa mo ingon na kining parokyaha gitukod para sa taga San Vicente. Muna ang taga San Vicente dili pwedeng magbuot aning parokyaha. Kay para ni sa 5 ka barangay, the people aning maong barangay 5 ka buok. Na siya. Nataymingan lang ani adin gitukod ang simbahan aning lugara. Pero dili ang taga dinhi mo'y tagiya aning parokyaha. Kanang mutubo na ta ba? Kanang dili na ta mahigot atong tuang hunahuna nga kami gid ani mo ikuan, kami gid haw dinhi kay amo ko ni
amo ko na simbahan. Di oy, 5 ka barangay ang hinungdan nganong natukod ang parokya ni San Vicente Ferrer. Kisa may katudlo ang titular, ang patron dinhi San Vicente. Kisa desisyon ang mga taon dinhi taga San Vicente, dili oy, after consulting the board of consultors, mo dito ang gadesisyon ang obispo dili dinhi. Pwede ra gid ilisan og laing title or laing patron pinaagi sa obispo, kay ang obispo ra mao'y makailis og maka desisyon kung unsay nan sa parokya, dili ang mga tao diha. Pero naay consultation, nakakonsulta sila. Ako lang ning gihisgutan aron ba matinaw sa tungon-ahuna nga parokya na ni 7 na ni katuig nga parokya, dili na ni siya kapilya, di ba? Muna ikaduha, matod pang San Pablo diri sa atong unang pagbasa, kinahanglan nga makamatngo na ta ang tao di ay nga kanang hingkod das pagtuo, makamatngo na siya nakauban siya sa balay sa Dios, kanang gitawag nato bang the house of God, the people of God. Kana bang wa nay kalainan ang taga San Vicente o ang taga Yati, ang taga San Fernando, o sarata kasimbahan. Nibati ba mo ana? O sige tag-ingon, mas nindot kami diri, tanawa among simbahan, nindot na kayo. Bati nang inyo diyan, naniguang na mo, bati. Bati ra, amo rin nindot kami na gud ni. Ayo, kauban tantanan mo, bati tantanan. Ikaduhang isgutan San Pablo nga importante kayo, nga unta makamatngon sad kita, na kita mismo balay sa Dios. Di ta balay siyawa, balay sa Dios. Kay matod pa niya, kinsa man na si Apolos, kinsa man na si Pablo, kinsa man na si Siano, kinsa man na si Padre Siano. Matod pa niya, pulos kami sulugoon sa Ginoo, balay sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y magbuot, gubuon ba niya or iya ba ning palambuon? Kay usahay god ang atong tan-aw nato, mura man taog siparit sa usa. Lingi ako nun ang imong tupad diha. Unsa may tan-aw nimo? Kabahin siya sa imong kinabuhi o lahi? Lingian ang tupad. Basig ba yung ka, lahi na siya, ay taga-ditong na siya, taga-ditong, ang aning sa dyan, simbang-simbang na. Kaon na rin pamahaw. Kana bang dili na lahi ang atong kaugalingon sa atong isig katao? Mauna sad na ang mahitabo kung naa kas imong balay, nakakita kas imong silingan nga way balay, dili na unta ka mubati nga lahi ko niya. Kamo, og kita mo diha way balay, mubati ba mo nga kana siya dunay katungod nga mupuyo sa inyong balay? Kay usara mo umiyon ka, mangawat na din man miligrota na, maunsa ta. Bata patas pagtuo, basta mauna itong una-una. Mahadlok patag kawatan, mahadlok patag tulisan, mahadlok patag kuhaan sa atong mga kabtangan. Bata pata, gakaon patag gatas. Kana bang hungiton ba? Kana bang itunol? Itunol ang kaayuhan. Gitawag ng spoon feeding. Tanawang mga tao sa atong ibanghilyo, pag-abot ni Kristo dito, kuptan din niyang kamot sa gihilantan na ugangan ni San Pedro, ayaw na yun. Sabong, ayaw, Allah da sa ilang tanang masakiton. Gipambindisyon ng Kristo, ayaw na yun. Pundok yung mga tao dito. Sibat ni Jesus. Pag sibat na niya, pangita yun, pangita. Pagkakita na yun, Lord, kinahanglan magpabilin ka din kay mga tao, nangita niyo mo. Si Kristo nga hingkod sa pagtuo, ingon din siya, di ko maminaw sa mga tao, maminaw ko sa akong amahan. Ang gusto sa akong amahan, na musangyaw ko ngadto sa laing lugar. Way kawili si Kristo sa mga tao. Kamo, attach kaayo. Lord, ayuha taon akong mama sa COVID, aron dili gid siya mamatay. Ay ina, Lord, makadawat unta ko nga mamatay gid akong mama. Mao na iyampo.
Aron muhingkod kas pagtuo, magsikang ingon, ayuha gyud, di lang gidunta mamatay, bisag gahigda na galisod na ginhawa, buhi lang gidunta sa mama, buhi lang gidunta sa papa, kay ganahan jud kong magtan-aw niya, ikaw kuno dihang galisod na ginhawa. Imo ganing butangan gani og Milo mo agas na lang diri. Nya gusto jud kang mabuhi, ikaw kuno higda niya. Sayo na lang kada. Ing nahinon, Lord, makadawat unta ko nga ang kinabuhi nga imong gihatag damo, mawa gina dinhi aning kalibutan na, pero musumpay na didto sa sunod, kay usara man mi kasakop sa imong simbahan, usara man mi kapamilya, usara mi kakinabuhi nga mi alirong nagliyok sa imong mismong kinabuhi. Nga di unta ko mawa sa passing nga magtan-aw ko hindi kamatay aning akong mahal sa kinabuhi, basig magtuo kong nawa na siya. Muhingkod takos pagtuo nga wa siya mawa kung dili ni abot na hinuon siya sa tinuod nga kinabuhi. Di malipay na kagmamatay ang imong banag pinal na ika, ay salamat dong, hapit na gyud ka musuod sa kinabuhi dong, congratulations sa bitaw day patay dayon. Di malipay yun mong mga matay. Basaha ang kinabuhi sa mga santo, samang San Vicente Ferrer, sama nila ni San Roque, sama nila ni kaning San Francisco of Assisi, nilang Pedro Calungsod, nilang San Lorenzo Ruiz. Basaha ang ilang kinabuhi. Sa labi na gitong hapit na sila gipatay. Malipayon o masulubon? Oh, si San Lorenzo Ruiz lang daan. Sinang kay iyang gideklarar with smile ko no. Awa man sa kita. Kisa pag makakita ato yung man sila with smile. Bawa ba ka to himu-himui lang ni tungga postulator ato ba with smile. Katong gisigi na siya tunlod nga to sa septic tank. Itunlod ng mag-una ba nya ibton siya nya human punga-punga pa kay ang isa man. Mubiya kas imong pagtuo, kung mubiya kas imong pagtuo, tagaan ka na mo kinabuhi. Pero dili gani ka mubiya, ibalik ka na mo tunlo dito, patyon ka na mo. Unsa ko nitubag ni San Lorenzo Ruiz, og tagaan man ko og 1,000 ka kinabuhi, malipayon kong muhalad niini ngadto sa Ginoo. Usa ako ka Katoliko, usa ako ka Kristiyano. Di tunlo bitag balik, patay nga nag-smile. O kamo pa ka, katong tuslukan silang dagom diri nga moabot nga riari ang dagom, tanang tudlo gituslok og dagom. Kamo ka, moingon pa ka mong Katoliko mo? Nganaw mi Diyos. Ingon ka, bahala ka roy da pa der. Ako sa mingkuin, simbako yung taon. Ang mahadlok patang mamatay, mga buangon pata, mga bata, pata ka ng bata, imula na anang sikula, tulion ka, dagan dayon. Pero, kaning mga macho ko to, tulion ka, bisa paghihiwaon, okay ra. Basta hingkod na ka, nindog na tayo. Sa upat ka ebanghelista, diha sa tong Bible, si Mateo, si Marco, Lucas o Juan. Usa sa mga detalyado kayo mo istorya kani si Lucas. Si Mateo igo rang ningon ni soroy si Jesus sa baybayon, nakita niya si Pedro o si Andres, ingon siya sunod nako, biyaan din nila ilang pukot. Si Kuansad, si Juan o si sa tong igsoon ni Juan, si Santiago. Giingnan sa ni Jesus, kuyog nako, biyaan sa nila ilang sakayan o ilang amahan. Pero dili dahil na siya maoy tinuod gyud lang nga nahitabo. Doon na di ay background. Unsa man, the experience of God's presence and power. Kana bang maka-experiensya ta sa gahom o kaalam sa Ginoo. Mao na dinhi si San Lucas iyang gihulagway nga nagtudlo pa dito si Jesus, nagtungtong sa sakayan ni Pedro. Teaching siya ba? Teaching niya. Naminaw po, siyempre, hasta si Pedro o mga ubang mananagat, sila si Juan, minaw sila. Teaching. Pag humag-teaching, doing dayon. Doing. Mo to, pag humag-teaching, doing, ingon dayo si Jesus, hala sige, duot nagjutay imong sakayan, o niya,
taktak inyong pukot. Ingon des Pedro, tibok gabi maming nanagat, Lord, wa magi may kakuha. Ingon siya, naminaw bita ka sa akong gitudlo. Taktak niya dito. Pagtaktak na niya sa may resulta, 14 daghanag kuang isda. Luhod dayon San Pedro, palayo Ginoo, kay makasasala ko. Ingon sang Ginoo, unsa gud tayo palayo, kuyog ta. Ninduta no? Palayo Ginoo kay makasasala ko. Ingon Ginoo, ayaw, kuyog ta. Kay ganahan ko makigkuyog og makasasala. Kamo, ug ang imong bana nangabit. Nya mo ingon ding imong bana, palayo nako day kay makasasala ko. Unsa may mo ito bag isip asawa? Oy, kaklaro niyo, oy, bahala ka niya ako. Sugod karon buwag na ta. Ayaw, oy, og mosunod tas kinaiya ni Hesus, kay nagpatawag-tawag man ta nga mga Kristiyanos, maobitan nahimot ang parokya din kay kunuhay, katilingban ta ni Hesus, katilingban ta sa mga Katoliko, mga Kristiyano. Di sa to pasundo na to ang batasan ni Hesus. Inigingon, palayo na ko, kay makasasala ko. Ayaw, ganahan ko makigkuyog ni mo karon na nakasala ka, kay sa una nga wap ka makasala. Siya nga naman day, gusto ko maliwat ni Jesus. Nga, sakto na, dili. Sigihan di kanyag kulata. Nyaming sikag ipasalamat niya. Salamat ha, kay liwat na dyan kong Jesus. Sakto pa na, dili. Uy, tubag, uy. Di na, no? Ikabinuang na pa din. Mao na si San Pablo sa unang pagbasa. Si San Pablo, usa ka man lulutos. Gilutos niya si Jesus o ang mga nagsunod ni Jesus. Pero sa dihan na converter siya, gibiyaan po niya ang iyang pagkamanlulutos, nahimo siyang magsasangyaw mahitungod ni Jesus. Munang niingon si San Pablo sa unang pagbasa, nakadungog mo ato? Limot mong gani ko, kamo na ba no? Malimot. Sa muntig isuwat sa unang pagbasa, nindot kayong pagkasulti, wala untay maglimbong sa iyang kaugalingon. Kung maghuna-huna ang usa kaninyo nga maalamon siya sumala sa sukdanan sa kalibutan, kinahanglan nga magpakabuang siya aron mahimo gayud siyang maalamon at tubangan sa Dios. Magpakabuang. Di ba? Murag binuang ka na kung giingon nga tamparoson ka, kulatahon ka, nya damor na noong kang dili gyud mo biya sa imong bana, buang ka sa matas kalibutan. Pero kanan maong pagpakabuang, maoday na ang tinuod na kaalam. Kay unsa maning kaalam, kana bang makakita unsay sunod? Ang atong kaalam, makakita ra man tag unsay naa. Gitawag na siya sa amo sa philosophy of empirical knowledge. Empirical ba? Kana bang makita, mahikap. Ang ato rang gi-analyze ang naara. Pero galisod kita pagtino, pag-ascertain, unsay sunod ana, unsay tua dito sluyong. Ang ato, bana-bana ra yun. Bana-bana ra. Tingali. Gitawag na nato siya og theory. Gitawag na nato siya hypothesis. Pero dili certainty. Dili pagkatino. Pero kung mugamit ang Diyos nung kaalam, siguro yun. Bisag di makita, siguro yun. Mo nang hinganlan gitagbuang sa kalibutan. Kaya ang kalibutan, gasalig man sa gitawag nato makita. Maalamon kay ko pa din, kay may kay ko mo computer, kanang-kanang satellite, control na nako, makahakog mga computer, mahak na nako mga bangko, mahak pa na nakong inyong mga accounts, kay purtigin akong brightan. Pulos naman na makita. Nya, nahibaw ka, kanus akang matay. Wow. Nahibaw ka, ikamatay ni mo, unsay sunod. Wow.
Naibaw karon asang imong asawa. Tos pare. Naibaw ka ko sa ilang gibuhat, di na kumaha. Dugay na kang gihats pare. Di ba gihat. Ang matang sa pagsultianan. Oy, di ka kakita ay. Bisag mo pa ng tauran ka na labutang-butangan tag chips. Nya, og butangan tag chip. Nga niani ko no butangan tag chip aron ma-monitor ta. Wa di ay adjustment ana. O di ato sang i-adjust. Kalibutan. Ilad-ilaron lang ta. Kaya kinahanglan yun magpakabuang ta. Ya unsa man atong kabuang ang pagsunod sa Ginoo. Ngano man kay nakasinati ta sa iyang presensya o sa iyang mga kaalam. Amo na hinahitabo nilang San Pedro. Kamo, naaba mo yung mga kasinatian sa gahom sa Ginoo sa inyong kinabuhi? Hinumdumi na. Hinumdumi. Ako bitaw, nanong nisod man ko pagkapari. Usas akong mga kasinatian, daghan man kong kasinatian, usas akong kasinatian, katog yung pagka mga hapit na matapos ang 1993, niya gipaka-recollection ko sa among parish priest, ako mo iyang gipadala nga to sa chapel nga bukid yung kayo, kinabukiran na mo nga chapel, nga mga, siguro mga 6 kilometers gikan sa among parokya or 7 kilometers. Nga lakaw ra gyud. Kay mag-recollection ko sa chapel. Kay mga chapel recollection mo ito yung programa. Dito na ko. Gikan ko sa opisina, sa bangko. Pag off, 5 o'clock, sirit ko nga tugdagan. Abot ko dito 7:30 gabi recollection namin. Sus, ang mga tao kay naganahan man sa sige namong sharing. Siya, di lang sa tamagkuan, Brad. Di sa tamangundang. Kutob naman tato alas 9. So, naabutan mi galaunas kadlaw. Anhilang tamang higda sa kapilya, Brad. Kaya dito, gidaman ang birhen kanang patron sa Guadalupe. Sige sa mig istorya, nalibot ay ko nga mo-duty pa ko'y kaugma. Birnes, kay Huibis man to. Birnes, duty pa man. So, sige na mong istorya, alas 2 na skadlaw na ko, Brad. Duty pa man ay ko. Daghan sila niya, mga bata, mga tiguangan. Sus, dito tagin ni mo recollection, Brad. Uy, mura magkagpari. Ana sila ba? Pero minyon, nagot ako ato. Saan ako atong minyon, may atos kuya. Mura jud kag pari, Brad. Nako, mura pari. Kadungog ka ng word ba nga mura jud kag pari mo recollection mo tabi. Sus matandog gid mi karon pa gid mi kabati, karon pa mi nakasabot ana sila ba. Pag uli na nako alas 4:30 kadlawon, ngit-ngit pa man na. Gadakog flashlight. Ako ra usa gabakta sa bukid. Sus, muuwan bitag porting kusuga, kadag yung murag unos-unos ba, nga di na nako hapit makita ang yuta niya, bukid god. Nagkadapsok tayo ko, madakdak naman ko, maligid ko kadiyot, Ingon din ko pagka pahuway na ko baka itong nadakdak ko, grabe-grabe, ingon ko, pati na akong lapok dire, ingon ko, Lord, mauni ang imong paagi kung mapari, pananglitag magpari ko, isa, kana, sa imong gibatin ako, linduta, Lord, isa, kana, padayon, madakdak na sa kaditos unahan. Sige ko kadakdak. Pag abot na ko nga to sa syudad, aris among balay, aris Guadalupe, parti gina kong lapok, parti na kong basaa. Bligo din ko, report din ko sa opisina. Pagkaugma, hilantan bita kong mayo. Duha kaadlaw na kong higda. Ingon din ko, mauni mahitabo, Lord, basta mo magpari ko. Sa labaw pa ana. Kung sa imong gibatin ako, ninduta, Lord. Ang mga itong nisod ko pagkapari, di ba? Binuang. Murag binuang, pero perting ninduta sa akong gibati. Lagi. Ayaw mo kasabot. Tama naman mo kasabot. Kaya mga buangon, mamundag ko. Karon ni ana sa Kudinis Parokya, kini na sa atong projects din nga porting daghana, nga dagko pa kay mga kantidad. Pero wa kita maglisod sa kwarta. Panahon pag inis pandemic, grabe ang gipanghatag sa mga katawhan nga rin nato, nga wa ta kailan nila atong mga benefactors o donors, wa ni magkinit-anay, wa ta kita nila, wa sila kadumdum dinhi, sige sila donate, porti na ning daghanang donation, kay gibubuan sa sila gracias Ginoo didto. Dili ba murag binuang, dili masabtan sa atong tawhanong kaalam. Hindi mo mamakpak di ay pagpaksan mo kining mauuntang murag dili na masabtan, di na ma-explain, nakalipay og panghitabo
Mao ni ang atong kuptan bisan pag magkinaunsa ang panahon. Muna sila si San Pedro, pagsunod nila, ang di nila malimtan, nganong daghan kay kuha nga isda, bisan unta, ugwa gyud isda nga nakuha pagkagabi. Di na masabta nato. Nindot nang musunod ta ni Hesus nga wa ta kaayo kasabot pero nakasinati. Kanay nindot, kay kung makasabot ta, awa na, posible nga atong tuison ang kamatuoran kay nasabta naman. Di ba? Wag po mo kasabot. Sige, nindog na lang ta. Sa mga palainom, ang bino nga daan na kanang dugay na kayong na-preserve, mas lami Diyos bagong bino. Saan mo agri mo mga palahobog, palainom. Ang daan, mas lami Diyos bago. Pero unsaon man pagkadaan, unsaon man pag-preserve sa bino, kung mabuslot ang sudlanan, dili gyud ma-preserve. Muna ingos Kristo, bag-o ganing bino, isuod sa bag-ong sudlanan, aron moabot gina siya siyang pagka katong the best gid iyang lami. Kay kung isuod na nimo sa daan nga sudlanan panit, magisi man tong panit, mausik pud na ang maong bino. Sa ato sang katilingban, kinahanglan ta o renewal. Naharon mudaan kita ba? Panalitan kani atong parokya, 7 naman ni ka kuan, 7 naman ni ka tuig. Pero daabi daghang mga parokya karon sa tibuok kalibutan nga mas una pa ani, gani centuries old na nagipangsira. Gipangsira na ba? Wa na sila'y mga pari, wa na'y mga manimbahay. Gani ang uban gihimo na lang ang mga kanang stalls sa kaniniang mga tindahan. Ang uban gihimo na lang recreation area, sama ng mga computer games, bingguhan. Ang uban pagani kuno gihimo ng KTV bar. Ang naong niya sa gawas murag gyapon simbahan, pero inigsod nimo mga KTV bars na dito. Wa man ko kasod nindo tay so dito da. Pertuan is gawas dinis ato sa Pilipinas, Kalois, Ginoo, murag wala pa. Pero ato kag Europe, ato kag Amerika, ato kag mga laing mga nasod kadagko nga una pa sila nato sa mga Katoliko, wa na nangasira na kasagaran. Gani ang pari dito kuno, sa ako na obserbahan lang sad. Kato pag adto nako sa laing nasod, naay mga pari na 80 na edad pero nagdagya og parokya. Dinis ato sigahan na kasmata basta moabot kag 70 unya magparis-pris lang gyapon ka. Labi na ani dinhi. Ingno na ka, sige magparis 100 pari nya ngano ikadya magkuan-kuan. Pero ilang pugson pa dir madapa pa dir, maglingkod na lang gud taon magmisa ang pari. Napay 70 edad sa pari, gadapag duha ka parokya, mo travel paglayo kayo kay duha ka parokya iyang gidang sa uban ng nasod. Nya ngano mang nag-ana magkahinay ang ilang kaniniang kuan, ang ilang pagkakatoliko tungod kay wa na ba magparis ang bag-o ug ang daan. Gaparis na bag-o, daan, tiguang pulos lang mo tiguang. Dili pariso ng tiguang ug ang bata. So ana na siya. Karon unsa may gisuwat ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa. Niingon siya diri sa sulat niya sa Korinto nga ang tinaguang kamatuoran sa Dios gisalig ngadto sa mga tinugyanan nga gitawag og mga stewards, mga sulugoon nga mao sila mga apostoles. Isip ko no, maayong sulugoon, kinahanglan nga magbinuutan. Kamaong mo hatag sa iyang nadawat. Karon ang kalibutan kay ang iyang gusto kana namang ako, di naman mo hatag. Mao nang nangapaon. Nangapaon ba? So ang atong renewal para munindot nga bino kanang pagkamanggihatagon
Kamo manggihatagon mo. Oy, ito bagay. Naka-donate na mo. Oy, klaro. Manggihatagon. Karon bitaw dinhi sa atong projects dinhi sa simbahan. Amazing. Mura ko ma-humble down. Daghan kay mga tawo manggihatagon naming hatag nato dinhi. Ang atong kaning mga slots katong 500 ka 5,000 nga mahog to siya 500 Hail Marys bisan og nahurot-hurot naman unta to. Karon gani as of 5 AM ang nalista na namo nga mga pledges sa 5,000 sa 5,000 ba? Ning abot nag 544. So, hapit na mo abot og 11 ka mysteries. Nilapas na ta sa 10. Ngano man? Ambot, ngano ni sila? 40 man ginilang daghanan. Ako ahinon, ang rosaryo. Pwede masag mo abot tag 2,000 Hail Marys. Gahapon god, murag tibok adlaw, ning kamot la jud kog yaka nga makabasa sa mga messages sa mga nag-pledge. Karon nagsugod na sa kog alas 3 ka adlaw. Wa lang gyapon ko katunga sa mga messages dito sa akong messenger. Ang ako ra nahuman ang nara sa Facebook, sa akong text sa cellphone. Topas messenger porting daghana. Unsa man ni siya? Matud pa ni Kristo, kung kuyog mo nako, kung uban ko ninyo, wa gyoy puasa, di magpuasa, abunda gyud, abunda. Pero ang nanghatag naay mo message nako nga, Father, maikog kay kustanan, kay pirti na kong kubriha, pero nahigugma magyugong San Vicente Ferrer og nadasig man ko sa paghatag og tampo sa inyong sa inyong simbahan. Kana ganing mutampo lang ko, Pader, 500 lagi akong makaya, Pader, kay karing laing 500 ipalit po ni akong tambal. Ano nga na? Masakiton dahil siya, mupalit og tambal niya ang laing 500 na parang tato sunod buwan o sunod simana tingnan nga tambal, iyang i-donate din eh. Kamu, inana mo. Tutok mo lang muna. Kusog kita mo kwinta, lahaw sa una niya na. This is generosity. O nabulahan ang simbahan. Palambuon tas Ginoo tungod ani. Karong adlaw kuan maron. Selebrasyon maron nato nga regular sa atong debosyon sa Sacred Heart of Jesus. Kanang kasing-kasing ni Jesus magsige ra gid na siya og kaning tubod o gugma. Ang gugma wa limit. Why limit ang gugma? Nakaroon kung ato ni siyang i-apply sa itong kinabuhi sama des pamilya, kung dili mo limit ang asawa sa iyang gugma ngadto siyang bana, munindot kanang ilang pamilya. Bisan pag magbinuang ang bana or mahimong buangon ang bana, mag-anang ginagkanindot ang pamilya. Basta ang asawa magsigig yun o higugma, why limit? Mustang pamilya ninyo karon, nindot. Kung ang bana sad magsigi sa hatag og gugbang way limit ngadto siyang pamilya, ngadto siyang asawa, bahala nagyaw-yawan og buangon ang iyang asawa, luod na kay gnaon, sige lang yung hatag gugma, munindot sa nang ilang pamilya. Diyan sila duha mo'y manghatag og way limit nga gugma, purting nindutan. Di ba? Unya kon ang mga anak, mga buangon, dili mo higugmas ginikanan, adto mo higugmas computer, adto sa cellphone, adto sa barkada, unsa may buhatos ginikanan, aron mo nindot ilang pamilya. Higugmaon sa dang anak nga way limit. Wa gyud limit. Maging sino ka man, mamahalin kita. Total ka ng imong mga anak, sila ra may maimpierno. Kamo siguro manggid mong malangit.
Pero magyaw-yaw kasi imong anak tungod kay di na mo minaw nimo, di na mo tahod nimo, magkuyog mo sa impyerno. May pagwa na lang na nimo gianak kay malangit unta ka. Dadahalang as dimal sa imong kinabuhi. Pero si Santa Monica, siya magpadas kabuang ni Agustin ay. 40 buwangon ng Agustin ni abot talag 30 katuig 40 lagi akong buwangona. Wag yun magpadas si Monica. Sige lang yung higugma. Pag abot 33 man ito edad ni Agustin, siya'y nadang Monica na santo hinon. Kapahimos patag Santo Niño din ni Cebu. Mga bungam ng San Agustin, Santo Niño. Sige mong simba. Ano pa sa'yo na nga, positive dito. So mo na nga. Baka sa tarong muabli kayo. Pero dako kayo ng grasya ay. Pasabot ay, ang hugma di ay, matod pa ni Kristo, kanang iya din pasabot nga, kung kuyog ko ninyo, di yun mo magsubo. Pasabot di ay, kung kuyog ninyo ang akong gugma, kung praktiso ninyo ang akong gugma, di yun mahitabo nga mubati ang inyong kinabuhi. Kung bati ng inyong kinabuhi karon niya magsige mong higugma, the way Christ loves us, mag-anam o kanindot. Nabi tayo nagpatambag na ko nga bana, yun siya, pader, unsaom niya kong asawa nga wa naman ni magtingog na ko. Muduol ko niya pader, di naman ko tagdon, adto naman muhigda sa laing room. Okay, sang room, driver. Di na dyan ko mutupad niya. Niya ako din giingnan. Ako na iyang gidool ko no nga iya sang amigong pare. Yung siya, pasag din ang asawa ni mo. Kabuutan ni mo, niya imong asawa gabiluang, pasag din. Sakto ni pader, nako, dili. Ayaw pasag din, higugmaa. Higugmaa siya. Ug tuwa siya maghigda sa laing room, ighigda nimo sa imong room, kaya di naman siya mo tupad nimo das inyong couple's room, adto sa laing room, higda, i-appeal pagakos ang laing room. Diha si mong kasing-kasing, daksa Lord, apil ni gakos na kong asawang buangon. Niya ayaw din paghisgot sa iyang kabuang, ayaw pagsigig reklamo niya, ihatag hinoon ang imong kanindot ngadto niya. Siya asam na koto pa din ako, hangtod ka mamatay. Siya baulihan na akong asawa, nakuha ko kasiguro. Wa man ko'y asawa, anong siguroon man ko nimo. Pero ang ako lang ipanigoro nimo nga di jud ka maimpierno kuyo ganang buangon mong asawa. Di jud ka maimpierno. Pero magsuko-suko gani ka, magduda-duda na kay kaniya, magsige na kagunahuna nga nanan ni say laki, patay ka diha. Maimpierno jud ka kuyog sa iyang laki. Kana kung naa, ugwa, magkuyog sila sa impierno mga buangon. Sabi ikaw pa din, no? Anak lang niya. Sakit mo kayo pa din. Ako, hilak lang. Sa ikaw pa din, nakagi nakaghilak. Ako, sakit sa may mong hilakan. You know na. Okay, kisa ko na ito yung wakaging hilak. Hilak ni Korte pag humili na ko. Nga no, hila din ang hilak na ito. Oh, di, oy. Tears are ventilation of the heart or ventilations of the heart. Ang luha makapaluag o makapahamugaway sa kasing-kasing. Muna panghilak mo diha kung wapa mo kadunit. Sige. Manindog na tayo. Ang rason ni Kristo sa pagpangutanas mga presyo nganong nangaon ang iyang mga apostoles at itong mga bungas trigo or sa mga trigo, ang iyang gigamit nga pananglitan mao ang nahitabo ni Hari David na ang gidili nga pagkaon dito pagyudsod sa templo gikaon ni David ug sa iyang mga kauban nga gipanggutom. Yawa sila makasala. So pwede na to ingnon nga basta ang tao gani gigutom unya mukaon bisag kinsa pa ng klasihas, bisag kinsa pa tag-iya ng pagkauna, dili makasala sa man agri mo o dili. Kung musaka sa inyong balay ang inyong silingan nga gigutom, yawa mo diha nya kanon ang inyong kanon nga giloto kung sa inyong itawag niya
kawatan o gigutom. Kita na ba, mga anay tagkawatan? Templo gani, giadtong David. Mga pari, wa kaalma. Ngaon sila, niya kadto pag yun, hinalad pag itos Ginoong pagkauna. Wa kasa, basta gigutom. Niyang iyar sa kaon, nasa dili ka na yung manguha pag mga alahas, di man na makaon ng alahas doon. Kanoon lang. Muna, ayaw ngadlig kawatan ang tao nga gigutom. Mao man bitaw karong adlaw atol nining atong ika-pito nga kasaulugan, ika-pitong tuig sa atong kasaulugan isip natukod nga parokya na ataroy ipang-distribute nga mga pagkaon sa atong mga labing kabus nga mga parokyano kutob sa atong maabot na mga 1,000 na katag 5 kilo rice atong pakpakan ng mga donors sa Hinaoton ta ang atong mga lay minister, ihatag na nilang tinud-anay ngadto sa mga kabos, di na nila bantay lang yun mo. Mga 1,000 ko naka-packs god. So, daghan-daghan na kitang matunulan na, di ba? Kana, para na kay di lagi, pinangga Diyos Ginoo kaning gigutom. Pinangga gyud kamo karon gigutom na mo. Panguli mo ini humas misa eh. Sige na ba sa magtanaw dito skilid lang ha? Ato kaya punta dito eh. Skilid yun tayo. Pero mo lagi na, basta gigutom. Kaya nga naman, mao kini ang nahitabo ni Kristo, mao ni ang nahitabo sa mga apostoles. Ang ilang mga naong mga gutom. Matod pa ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, ang among naong muramig basura nga ginlabay sa daplin, mga gutom kami, mga bulingon, nagkagidlay, gipanglatigo, gipangkulata, gipanglabay ni. Sinanga maunay kinabuhi sa mga apostoles, maunay kinabuhi ni Kristo, samtang nagsangyaw sa pagtulunan sa pagtuo sa Dios. Kita ron nagsaulog man tas ikapito nga kanay-ganing kasumarang sa atong pagkahimong parokya, bunga ni atong nagkagidlay, kadtong gipanggutom, kadtong mga tao nga gipanglatigo o gipangpatay, nga mao ang mga apostoles o ang mga sumusunod sa apostoles. Nya kamo, andam ba mo nga latuson? Andam mo nga ilabay? Lingi-lingi na eh. Di man ka taandam, di man ka ta gustong latiguhon, di man ta gustong nga magkagidlay, wa na tay balay, wa na tay pagkaon. At least maluoy ta sa mga tao nga naa ni anang maong kahimtang. Kung ang imong silingan way balay, ya dako-dako og jutay ang inyong tugkaran, tukurig balay dia sa inyong tugkaran. Dili kay magpunay kag pangural diha, dako kayo bakante inyong yuta, inyong silingan gapilit in taos punuas kahoy. Di ba? Tutok mo muna ko. Sige yung pangural na ang balay niya, dako kay lugar dito, ang silingan diri hapit na wa gani ka agian. Unsa mong klasiha? Nya magsigig ampo diri Ginoo in taon, Ginoo kaluoy itaon ko in Ginoo. Unsa pa may ako ikaluoy nimo nga wa ka maluoy na imong silingan. Ayuha taon ko ani akong sakit, sarang-aral lang nang imo kay COVID katug yung iya kay way kaon, pila na nakabuwan diha. Mabasa pag ginig uwan, may rasa kang patio na. Aron ato ka mauli dito sa baha kang puyo ka ng gamay kay lungon. Tuo dayta nga madana natong yuta, kanang imong kuan, kanang imong balay, madare na nimo, kanang imong kwartong nindot kayo. Isuod ka ng lungon, pila na kabuk akong ginisahan dito, gamay kay lungon. Dagko pa kay glawas, musangko gud usahay sa lungon. Nako damo na angay nimo. Nya mura ra bisan mo kidhat nako, ikay sunod pa din.
Dako-dako ra ba sa akong kwarto diya. O na guilty sa ko ana. Kutob sumahimo di sa ko mo sa likway og naay way balay. So mga igsoon, milambo ang atong pagtuo, milambo ang atong simbahan. Gagikan og 12 ka apostoles, ika-13 si Kristo, ika-14 ang mahal nga Birhen Maria. Milambo na karon nahimo na ni siyang 1.5 billion members in the world, ang Catholic lang, Catholic Church lang. Unya, nganong nilambo? Tungod adtong mga tao nga sama ni San Pablo, sama ni San Vicente Ferrer, andam muantos og naluoy sa mga nagantos. Nindot kay nano, andam kang muantos, nya maluoy ka sa mga nagantos. Ang tinuod ba yang pag-antos para nako kanang mahigugma ka sa mga taong nagantos, unya gusto nimong ansa na gaan-gaanon ang ilang pag-antos. Kung nagantos imong silingan kay way ikapalit og laptop para siyang anak karon kay online ra ba ang kaniniang eskwela, palitig laptop. Aron mo gaan-gaan ba? Niya kay video kuan man apike man kas kwarta, iprinda imong yuta. Aron ipalit imong laptop, niya magantos sa kauban niya. Di ba? Hantot mabira gyud na imong yuta. Na okay mo na. Dili no. Di mo kapalambos pagtuo. Makapatay mo sa pagtuo. Makapatay. Makapatay ginas pagtuo. Bitaw na karon kining daghan kay natong mga donors, atong mga benefactors na naghatag nato karon sa ilang mga hinabang, dili baya mga dato ang kasagaran, ang kadaghanan mga OFW. Ang ila ra gyud pangandoy, Father, nga makasustenir mi sa among pag-antos dire, layo mis pamilya, ang among bugtong kalipay kanira gyud pagsigig tan-aw sa inyong aning misa, Father, o ang among pagtuong San Vicente. Karon Pader, bag-o pa kong nabalik og trabaho, una ni nakong sweldo. Nasa gitoy usan siya, ako ning pensyon sa SSS Pader, ihatag ko lang ginidiha ninyo. Naku di ba kani siya masayog kamatay hinoon nga ihatag ang sa kay papalit ra ba tingali ni gugas tingali. Kanabang ang iyang tan-aw god nga ni atay antusonon dinhi aron mo gaan-gaan, muantos pod sila. Pero kana ganing tao nga maingon, o sige, mutabang ko sa akong isig katao, pero magampo sa akong Ginoo nga madato ko, kay unsaon ako pagtabang, ug di ko madato. Istoryahe. Ug madato ka, ikay tighatag og pag-antos sa imong isig katao. Kung mahigugma jud ana ba, nga madato ka, ikay tighatag og pag-antos sa imong isig katao. Kay igihan naman kay kas imong kwarta, igihan kay kas imong sakyanan, igihan kay kas imong balay, daghan na kay kag giprotektahan. Usahay ko din na lang kahapit katog, magbutang na kag daghan kay CCTV. Nya luos lang kag pasiplat ang akong luyos bahay, ang ako ditong garden, ang ako diri sulod. Mabuang kag tinanaw. Awa mo magbutang CCTV sa inyong balay. Kisa may inyong CCTV, ang Ginoo o kanang Holy Spirit? Napag-iuban, ang ilang CCTV, i-connect pa sa cellphone, nga bisag tuwa sila sa Amerika, mubagting, makakita sila. Ana, so, samot na kinag ka, yabag. So, nagkalayuan mo sa inyong balay. Uy, pasagdi, nga manood diha ang mga sinugo ni Kristo. Kisa may sinugo ni Kristo, ang mga tulisan, ang mga kawatan, kuhaon ang imong bahandi aron ihatag ngadto sa mga kabos. Kay ang sugo ni Kristo, biyai ang tanan, ibaligya ang tanan, ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Mo biya na sugo ni Kristo, aron kuno ka ma-perfect. Dili igo ang pagtuman sa balaod, kung dili ang pagbaligya gyud sa tanan, ang pagbiya sa tanan. Oo, na siya gihimong San Vicente Ferrer. Mao sa nagibuhat sa mahal nga Birhen Maria. Mo nagibuhat sa tanang mga santos. Nga kamo karon ug ako nga niya nanimba. Andam tang mobuhat. Gihapon mo itingog.